and it was Marky who did it. Africana 4! Naro sa Azul to Slubuwa! Ikaw na mga batol karong gabi una! Yo, langas na talabal! Yeah! Big shoutout sa Kusikong sa Azul to Slubuwa sa tanan na diri karon no. Ang nilahot tayo bigid. Shoutout sa tanan DJ EZQ. You. Sa wala! Gikan apas! Make some noise for Unlimited! Shoutout ko sa Pyromania, taga kay SWTH Clothing, na Darrell Aljun ng Sherwin. Yan is local. Sound to O! Gikan Banilan Mandawi! Make some noise for Red Knox! Shout out, ikaw man. Yeah, mga kwentos, daog Unlimited, pili niya una, Red Knox. Yo, binota 90 seconds! 3 judges! Round 1, Red Knox! So yes, sabi, Apollo game? Yes! Unsay feeling nga nag-champion ka pero gikatulgan mo sa crowd? Unsay feeling nga halos way pulos tibuok ninyong rounds? Kay kuya nag-championship battle, halos maihaprang nananaw. Mahal kayong ticket niya, ang performance ninyo tapaw. Karon inyuhang masayran, mga what if ug what now. Nga gitapos na tika, gamit 6 lines sa 1 round game. Yeah! Kinsa man eh. Anli, nagkuhang ba ko boss? Gihatag ninyo limited, pero ang memory lost. Kay successful ko no siya nga rapper. Mo istorya puros hambog. Feeling ahead ka sa tanan, pero ulo ray natandog. Kay ang tirada, makiri. Sample, akong linya gipunagra big choice of words. All his thoughts are sometimes short. Linyang gikan ni 30, patakarag stock. Pagkaswito, ultimo agin akong gibiyahe, abig naka back and forth. Abig kusga ng gihatag, di mapusla ng kaalam. Makapus ra kaghapos na sagmasod na kasalaang. Ayog sukda ang kaalam, kay matus na kagiharang. Naupos na ang kasuklanan, lahos ka o kapagan. Kaya kay bawat tong buhanga ka. Gaayo ra ang hambog. Sa kadugay ni mong sigbatil, nagkawagtang sa dimuliog. Kay maklaro man ron, ako isakto kini better. Usahay maglibog na lang podmig si Unlimited ba ni Oreker? Pero all jokes aside, siya rugwa pa kakaamgo. Humana akong round 1, tiwasun ta ni sa round 2, 90 seconds. Round 1, Unlimited! Yo! Africana gang! Yeah! Yo! Karon ka sila o bang kalayo sa Pyromania? Kaning gisalang ni John Leo, gusto niya nga isugba. Kay... gusto niya nga isugba. Gusto niya nga isugba. Abot na unsa! Di balik-balik na nga ang sugba, pero anong gihaon manini mo, boss nga hilaw pa! Oh! Tingaid mo ribat ka! Mayong kagkatungalin niya na spit na to ni mo ni Flint mauba. Pwes! Na-spit ni po nito ni Flint mauba. Pwes! Mangutan ako ni mo do. Mupalag ka! Tubag! Mupalag ka! O, mupalag lagi daw siya, pes. Mangutan na ta si mong amo, ha, boss? Kadi mong bata, unsa man eh? Isog ba? Kay di madag gangster ko ni mo. Mindset ng cartel, do mala. Elmen Jolie dir sa JNGC, ikaw, unsa naman ka? Aw, mura rin barker dito sa may BTC, malaos na limbuang ron nga mura mag DVD cause when I see you intensive care unit, di padulngan ani feeling VIP maunga. RIP kasi mong kalibutan nga nasudlan na. Ako karon magalaw ang MIB. Kay patay nirong alien nga nag-aan yung human. Cause when I take my OZ, papapaplow! I make holes in your head and your mind will be losing. Kaysa pag-abre ni Leos.
Because when I take my OZ, plow, I make holes in your head and your mind will be losing. Kaysa pag-abre ni Leo sa kung gana, nag-yung MC karong gabi una. Nasa kinabuhi kay makabsan. Kay this champ will be dethroned. Sa mutag ako karon kinaka-beast mode. You will take only shots. Bang, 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 bang. Ah, shit. Reload. Bang, bang. Ingon, nakabrutal ako ang writing process. Bala na isulod sa mong ulo. O ingon, anak ko mo encode. Maong think outside of the box. O diba bustata, busleyo, maumanain yung gusto. Pues, if I think outside of the box, lahiyang ako ang dipunto. Karon ipakita na ko ninyo kung sa mga klase pagkademonyo. After I murder this human, I will put you inside the box. Shit! Raya, mitok mo. Patay. Yo! Nag-jump na ko last year. Karon gitagaan ko warm up. Tagsang bala igo sa o kada buto kay one shot. Wani sipiat ang bira. Di matawag nga chamba. Pagka nindot paminaw, ilang tawag kay champ na. Di ba ni Ana man ka? Mura daw si Pepsi. Paluma na ka pare. Puta wordplay ko ang gulon. So pwede rasad ko mo ingon. Nga humot kay kagdaan murag street sa Cologne. Di katandog sa kung antog, makaambog pa nira. Ako'y tabyog sa kahambog, kay mulargog kasira. Iyang garbo, kay natandog, mga hambog pa nila. Kay nilargo mo katandog, tong nang labyog kami na. Kaya si Pulos mong pag-apil. Nagdungag-dungag rakas gastuhon. Diyan liyo tata, li apir. Nanamoy bato ko ang gulon. At sa pagtuon ni mo, Bards, makadaog ka na ako ron. Gisalang rakang Leo para mahimong stepping stone. Sa dakong liga ta namasin para mailhan atungan. Kung ang old gods wala tamo na isod sa alimpatakan. Di ka makat unog rap kung wala nila unhi. Di mo ka makat unog multi kung wala si Luni. Maong pasikati mi sa agi, dilit puro balik-balik. Musikat mang kasrapulo pero di jud ka magamit. Natiwas ang domination. Humanon ang killing spray maong better luck next time. Tapos hindi ka sa 3. Toronto game! Champ ni! Sigsagi siya pagkakampiyon, nahug na kagpabida. Kung gusto kagtagong ng champion nila, ipaagi sa letra. Libat! Yo, round to game! So, ginahan ka og moment of silence nila para tagaan ka yung partida. Pero sige, ato ni tagaan ni pabida. Kay, sa akong round 2, I will use my English speaking. I bet this damn ass boy is not listening. That I will slowly murdering and torturing using my bars that are mind-blowing. No one could pass through my construction because it's undergoing. Oh, I know you are thirsty in this battle. And you better drink, you know, Vit water na. I'm just joking you, cuz. I'm just using my Pacquiao waxing just to knock you out! Ingon ana mo ang gel. Ano ka nagdili recycle? Mawani ka sa kada moves. Murag kay ring agos over. Sure points ang kada tira. Makabali pa og angkel. O dili man tuod kung makasabay mo sa basket kaya lagi tambok. Pero sure kung madugmo ka sa akong pagkabatler. Kay kabaw ko ang kadaugan. Mao'y imong gimanifest. Apan sa pagtansya, ikaw nagkulang. Kay mas labaw kong intelect. Mga punches na ako murag shotgun o ala manifest sa paghiwa gamit litrang hinagiban. Oops! Hala na ni Pes. Pero sige, tad-tad lang og tad-tad hangtod murag ginaling. Kaning bata nga ng luspad nga nagkulang sa milanin. Ako'y musagpa ni muros realidad sa kuang pagka-genuine. Tuwa kag dili nga makaya. Oh bitch, please! Kay lahi ko og mo-strike na ang akong adrenaline, gay! Kaning red knocks, tamakan ko raning nga murag step nut. And I don't need to put your shoes on para lang mo step up and this place will be your dead spot kay bisa magpiyong akong mata, bang! Klaro ni nga ma-headshot o mangutana og who's on top, then guess what? Makakita mo rog MC nga magbitay. Ug ang pangalan ana niya kay si Red Knox Suicidal Boy. Salamat, Dax. Ha?
Feeling bright pa ang kuanggol. Murag kinsang hawod. Regular na ang kabugong. Anong gi-unli pag yun? Kaya makatilaw ning unli sa kong promo. Nga di ra protect, sir. Ni champion sa TRB, pero way barang ni register. Unli. Murag kinsa ka maayo. Chapi. Mga linyang way klaro, kadi manihana ka. Kay babo mo kung sa'y marime sa El Shaddai. Dili, ikaw karon na mo champion sa Tagakay. Feel pa niyang moment. Murag unsa ka nindot. 20 na lang ang nananaw. Wapag yun kasabot. Kaya naghisgot ka ugot. Greatest of all time. Pues di na kapalaw. Kugihan pa ni sagot kung mukayod kalabaw. Taas kay ka mo set up, halos di ka masabtan. Igora i-on and off ang lights. Aron ka mapagyan. Anya, i-base ni mo sa issue. Ang akong pagkabatil MC. Pues wa pa ka maayo. Mangdamay na lang kagpast. Aron ingnong limpyo. O makuha ni mong reaction sa crowd. Pero di pa nasakto. Ang pangutan na lagwa ko'y issue. Makadaog baka kanako. Mga linya ni muwak. Beach stop, silent killer kung mubang, headshot, way pulos imong galaw, murag no improvement, nadasliyo kra sa lawas, puros body movement. Domination killing spree, all 3 rounds, sabay bundak ug tamakan kuning stepping stone. Sorry. Lasal Unlimited. Yo, round 3 game? Game! Boss, you better call 911. Yeah, you heard me right, you better call 911 kay. Sa kung round 3, dili na jud ni matabang akong masulti, may pagmukunsid ka na lang. Karon nakamulti, tanawon tag makasagang, I'll be your public enemy sa pagkitil aligagang. My bars are tight, maong dili ko malus. This will be your nightmare fight. Makamata ka maghangus. And I'm the naughtiest guy. Kaning pusi, makatilaw ni Roglatus. O ikaw magani ang batas aning nga liga, bastos unratiga, tawag ako o boy paus. Sige lahus, kay bastusun taning kontra, kay mangharus. Kung isa nastuyok aning liga, kay mapugos. Kas kamatayon ni Moron Repa, maong welcome sa Unlimited Massacre. Karon nga nyo ira! Kay gusto ka grill talk par? Nga mura grill talk darbs? On point ang kada tema. Igo ang bullseye sa pag-dart. Leonardo da Vinci sa pag-paint og art. Maong hamag mga animal. Nga mura magpadong na musulog karon sa Noah's Ark. Pero dili ang kaluwasan ni mong makuha, kundi ang kabaliktaran. Kay dili di ay ako si Noah. Ako di ay si Satan, no? Kay mauna ni resulta. Sa sige na magpanawag sa ako, sigsag ingunog. Yawam ning buwang, yawam ning piste, yawam na ini. Karong naala sa mga tubangan ng yawa, unsay mong sulti! Kay buwang ka, ha? Nachichirang ko to sa impyerno, niya sa kuwasi kang panampit. Abi kay kahigog ka diri sa Abrigana na masing ka makasulod sa impyerno. Kay kipuwalan ka sa langit, pwes, diri na lang ka masangit. O gusto ka makakita og 100% sa kuwa, boss. Hatagi kog turna kay lamay kaayo sa pamati karong ni Abri ako ang gana. Kay patay ka sa ako ang linya. Eddie Garcia, this is what I call the art of living. Kama Sutra, gusto ka ngayon have a chances of winning? Sa loto na lang, taka ni pusta, anong ako pa imong napiling mahimong akontra. Kaya ko man ang makadwelo, pasensya wala na isunod. Kaya wala ni boss ng may tabo, kaya sa lungon di kay sunod, rest in peace. Lastly, usa ang mahuman, dili ni mo makuha karon ng W. Cause tonight, the W will be silent sa mutag gitarong tika sa pag-rap. Relax, Unlimited, lahat na malibay! Rapolo, Abrigana 4! Ikaw na mga batol, karong gibayon na! Unlimited! Versus Red Nags, yo! Pagpaka na malibay! Yeah. Judges decision 2-1 para ni Unlimited! Shoutout ko sa SWTH Clothing, Pyromania, nagkakairap battle, og nila Aljun, Sherwin, og ni Daryl, sa akong mangod na din. Yes! Shoutout ko ni naman. Shoutout ko ni Unlimited Fighter kay sa mismo. Shoutout sa Apollo, sa BSK, o sa tanang Miko na kunyari tayo sa mga sa kuya. Bawi, ta sunod!
John Steph ang crew din akong gibuto si Unlimited kay pareha sila sa round 1 na starter dire. Ni starter dire sa Bikas niya dire kay murag hindi pa kayo dinang round 2 tabla sila din ari nang sa round 3 mas 6 si Unlimited mas tindot og rhyming si Juan Redlock ang punchline mo ay basihan doon dili ang rhyming si Unlimited. Okay. So, ako raw sa nigutar ni Rednax, although ang duwa kay dili sa pareha sila effective. Pero mabase pa ta sa performance ticket na sila. So, round 1 na i-minus na ko ang slip-ups ni Unlimited. So, dito nakapit pa sa tutayan. Buto na ako sa Rednax. Round 2, yatak na ko ni Unlimited. And round 3 Rednax. Luan, kailangan mo sa kuha ni Rednax na kung sa pahinga sa tagakay sa may tao. Rhyme scheme niya, scheme wise, okay ra po niya, masukat yung sunod views. Niya ron, kuha ni Anli, kaya kung may picture. Pero ang delivery stage presence, parang ako mas labaw si Anli. So, hatag na ako niya kuha. Round 1. Round 2 ay parehas rin yung delivery. Pero akong gihulo siya tabla kay sa punchline count, feel ko mas labaw kay kuha. May mga labaw kang kuhan. Wala labaw, tabla. Round 3 kay kuhan. Kaya round 3 kay kuhan. Pero kang Anli kay mismo siya ito, labaw si kuhan sa flow, dito 6%.